Okay, mayong buntag mga igsoon kang Kristo Jesus niyata sa tong adlaw nga pag pamalandong sa mga mensahe sa Ginoo no. Adlaw na to nga pagpangalagad sa simbahan ng Katoliko dinhi sa tong pangasigutan nga mga topic na igsoon. So kanang buntaga tong isigutan kining pagtulunan sa simbahan Katoliko kalabot aning atong gitawag na to nga kanang confession. Ang kumpisal so gituko ni Kristo ang sakramento sa pagpasaylo og sa kay di man ta makahimo ang tao. So ang Dios naman ang kapasaylo og sa mga igsoon. Dinhi sa simbahan Katoliko nanudlo nga itukod ni Kristo ang sakramento sa pagkumpisal aron ang sala nga nahimo human sa bunyag mapasaylo pinagi sa absolusyon nga gihatag sa pare. Ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo nga nagtudlo pagayod nga gikinahanglan nga magkumpisal sa mga dagko ug mortal nga sala. Ang mga gagmayng sala mahimo ra nga mapasaylo gawas sa kumpisalan pinagi sa atong paghimog paghinulsol apan maayo gayud usab nga pagsugid bisan sa gagmayng mga sala. Ang Santa Iglesia nagsugo nga ang matuohon kinahanglan mo kumpisal labing minus makausa sa usa ka tuig labi na sa panahon sa Kwaresma mga igsoon. So karong tuiga kumpisal ka so mahimo pang abot ka sunod tuig no. Pero karong panahon na isud ta kumpisal sa individual gawa sa mong suod nga pare ang tawagan aron sa paghatag og absolusyon sa imong sa nga hinulsulan. Ako naman tong gisgutan ninyo ang mga mahinungdanon nga paagi bisan wa ka kumpisal sa imong paghinulsol mo naman to mga lima nga akong gihatag ninyo siguro nga akong gi sulte nga adunay mga paagi ang pag hinulsol at ng mga sala nga bisan pag di ta makumpisal apan ipasaylo sa Dios ang atong mga kalapasan mga kasalanan igsoon. Suwa kinahanglan nga kumpisal og sugid Dios pare kung way pare nga panahon. Apan ang simbahan og kinahanglan jud og nagpahimugat jud nga kinahanglan jud mo kumpisal ang tao niya na tungod kay ang tao aduna may kapakyasan og mga kasaypanan no. Ug mo ditso tas Ginoo lisod sa pagbawas og pasaylo na to no kay espirituhanon man siya. So doon natay mga guide sa kumpisal labi na karong panahon na mga igsoon. Guide confession we know press is the available. Number 1, to go to place can altar or any suitable place contemplation and reflection recall to all sin. Sa simong na sala nga nabuhat can pray an action contrition. So mahimo nga yun ana ang imong pagpamalandong niya na mga igsoon. Step 2, in silent confess your sin directly to God and turn personal prayer. Nakay personal prayer sa imong pagkumpisyal ngadto sa Ginoo mga igsoon. Tulo, sikan to. Ikatulo, 3 step silently prayer on our Father, on all Hail Mary, 1 Hail Mary and 1 Glory be. Bitters yet are for rosary. Pinagi sa imong pagrosaryo sa imong pagpamalandong pwede ra na imong mahinulsulan ng sala. So
muna ang 3 step. The 4 step nya katong 3 step pwede sad nga to rosary or the Via Crucis. Kanang Via Crucis ka na may mga prayer sana, pwede sad imong i-offer na mga igsoon. So sana sa mga pagi nga kahimo ka og work of spiritual. Ika-upat step mga igsoon, free to this intention of Pope, the Holy Pope Francis, and the church and whole world, tibuok kalibutan nga ikinahanglan sa pag-ampo mga igsoon. Kay ang pag-ampo di man para ra nimo kundi sa katilingban na kinahanglan pud ta ana, kay mga tao ron labi na sa mga bugat problema suliran sa mga nasod, lisod sila sa pag-ampo mga igsoon. Labi na gyud sa mga nasod nga wala pa mga Kristiyano, dili pa establish ang Kristyanismo. Dinis Pilipinas establish naman, so daghan gyud ang nagampo alang ni ana mga igsoon. Usata nga ampo kadlawon ihalad tag pagampo sa rosaryo, ihalad natong tanan, pamilya, mga anak, mga apo o mga kauban sa community or ministry, to intention of our Pope and Bishop and all priests. So atong i-appeal paghalad na pagampo, no. So muna may igsoon, ika-upat nga pag step. Ikalimang step, when the sa marong ECQ na o GCQ and be sure to visit o press nga imong amigo higala todo the actual confession. Kung pwede man makahimo kag madto ka dito sa imong amigo nga pare aron makakumpisal ka. So mao na ang atong pasiuna niinig yung pagkumpisal, kay moingon man ang di katoliko nga diretso ra tas langit pag-ampos Ginoo. Ngano mo diretso magang nahibaw naman ang Ginoo nga ikaw makasasalan dako. Oh, moingon ka nga wa makoy sa bakakon ka, kay naman sa 1 Juan 1:8 nga ang tawo moingon wa sa bakakon. So kinahanglan taog pag hinulsol, pero ang kumpisalan kinahanglan sad na og mga sakramento, kay di makakakumpisal og di ka binunyagan. So na anay morag requirement sab nga makahimo ka niya ng grasyaha sa pagkumpisal mga igsoon. Mahimo mang muritso kas Dios sama sa Esdras 10:11. Mahimo kang muritso kas Dios pagkumpisal apan gitukod ni Kristo na unsa may kapuslanan sa pagtukod ni Kristo kung di nimo buhaton ang gisugo ni Kristo. Sugo man tawo na, di man yun nga gihimo ra na nga ang kumpisalan nga joking ra. How many times nga daghang milagro das kumpisalan hitabo mga igsoon. So wa lang sakramento na, sagrado na nga pagkumpisal mga igsoon. Gani sa historistong simbahan daghan nga hitabo nga pagkumpisal nga andunay mga grasya. Katulad man si John Mary Vianney, bag-o lang isaulog na to ang iyang kapistahan. Pirtiso yung muhatag og maymay mo panalangin sa mga taong nakasala, batok sa Dios, og kadto gani siya mismo nga ning kumpisal siya. Diya sa kumpisalan kita niya nga taas man kayong linya, mga 2,000 ka mga tao naglaray. Kita niyang naiparis tumoy, may barog siya mo adto kumpisalan, pagadas tunga giingnan siya siya nga ikaw Vianney, pari ka, di ka mauwaw kumpisal. Giingnan pa dir Vianney ang yawa, pahawa sa tanas, ikahinungdan nga nakasala ko ug i-appeal ka didto sa kumpisalan. Ang sala gumikan sa yawa mga igsoon. So mo nang kanang pag-direct na to okay na. Ito sa David, Salmo 32:5, hindi so man to sa Ginoo kumpisal, pero pagkadako niya sa kumpisal siya ni Nathan. Mo nang na 2 Samuel 12 ngatos 14 bara nga isugi da imong sala giingnan siya ng propeta Samuel. So do na ni mga ingon na kadang 1 Juan 1:9 nga diretso ta kumpisal sa Ginoo immediately. Way kumpisalan nya tinga ka na, himatyon ka. Mao sabo mo kumpisal nimo niya na. Mo na ginahanglan nimo ang pagpamalandong sa kinabuhi. Patay ka, mingon ka sa ngalan ni Jesus.
nga manuluwas ko, luwas ako, patay. Kana ending na. Pero nagpanaw pa din journey may ngaan ana. Sa pagpanaw na to ning kalibutan na daghan tag mga libaong agian. So muna nga baka ko ng tao nga wa siya makasa mga igsoon unya baka ko ng tao mayon nga muritsur kas Dios. So magritsur nimo sa Dios nga ang Dios nahibaw naman daan nga ikaw sad-an. So balik ka didto tas kumpisalan kay didto magagipasaylo sa pare pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Unya dawat to nimo ang absolusyon mga igsoon. So dinhi mga igsoon na man sa Mateo 11:28 nga dumuol ka mo kanako tanan nga gikapuyan. Kana sa more ana pa nga naa pay daghang bugat na to. Nga naman na sa Josue 7:19 nga kumpisal ka ngadtos Dios pare sa Dios. So dunay mga pahimuta nga pagpasaylo sa mga sala, proper way of confession mga igsoon. Gawas gyud og ba nagikailain ka kumpisalan sumaso akong gihatag nimong 5 ka step nga mahimo nang kumpisal ka nga kay pare nga kumpisal. Pero kinahanglan jud kang aktual nga kumpisal kas pare. Kaya nga munaog ang Ginoo nimo mo bawas nimo panalangin wa man. Ang mabati nimong kumpisal sa pare o mabati sad ang bawas sa Dios nimo sa pagpasaylo sa imong sa ang meaning ba niya na ug ang kahulugan niya na nay instrumento ang Ginoo niya na ano sa man nga gitukod na ni Kristo. So dinhi atong hisgutan na ni John. Unas tanan napunas Marcos 2:7. Ditso ra kas Dios ug sugid pero imong Marcos 1:6 musugid sa kasi mong sala oy. So mo na King James version sugid kasi mong sala. Ecclesiastes 5 nya say sa unang karaang hubad sa mayong balita isugid nimong sala didto pare sa Dios wa mo mayon nga didto sa langit wa man. So do na gyud proper way nga adto ka mo kumpisal sa imong kasalanan. So mo nang misyon ni Kristo pag sa kalibutan Mateo 1:21 nga luwason ta nga igsoon. Kung luwason ta immediately kung naa ka sa imong kapiki na nya mamatay na ka pwede na nga ditso kas Ginoo nga kumpisal ka sa imong mga kalapasan nga wa nimo masugid dito sa pare. So mo na nya ako mong tong hisgutan nitong angin semana nga ang indulensya mo ang pagbayad sa humanan nimo pasaylo ngano man kay ang pagkumpisal god naa pay buhatonon nimo aron mapasaylo imong kalapasan salanan na kay bayranan mo tong indulensya adi ka kabayad sa kumpisalan so may labot sa kumpisalan indulensya apan makabayad ka niya na humana mapasaylo imong sa pero imong payran ang imong utang ngadto sa Ginoo maigsoon. Unya Mateo 9:13 nga si Kristo mianhiman sa mga makasasala. Nya ang mga sakiton nagkinahanglan magdoktor. Nga kadtong may sakit wa makinahanglan doktor na igsoon. So mo na gipasabot ya maigsoon. Nya ang Santa Iglesia ana ba na sa Marcos 2:6 nga naghisgot ni tungod ni ana. Marcos 2 nya 6 nya ngadtos 10. Nya ang Santa Iglesia gipadala ni Hesus dinhis kalibutan aron sa paghiya sa katawhan. So mo nang mingos Kristo sa Mateo 28:19-20 masugod sa 18 nga ako nagpadala ngayon nga ako pinadala ako sa magpadala kaninyo. Excuse me. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan. Tudluan mo sila, bunyagan mo sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:18 ngadtos 20 nga iyang ubanan ang iyang simbahan niya ang pagpasaylo og sa gihisgutan po na ni Kristo mga igsoon sa makadaghana dito sa Mateo 16:19 nga hatag ko nimong Yahweh kinsa to dinhing imong ipasaylo pasayloos langit pero kinsa tong di ipasayloon di sad pasaylo dito unsa man na Mateo 18:18. So mga apostoles, mga pari man to sila gitudluan ni Kristo. Pasaylo sa pagabadbaran ni siyuta, pagabadbaran sa langit.
kadtong gapuson sa langit. San Juan 20 nya 19 ngadto 23. So nagpasabot ka na sa gitudlo ni Kristo. Nga mao na iyang ipadala ang simbahan. O ang simbahan dugtong na ni Kristo maigsoon. Kanang mga relihiyong di dugtong, wa na sila katungod nga muhatag niya na. Nya gawas pa wa po sila pare ram nang ila. Wa sila tagai og gahom nga espesyal. Ug ang simbahan ninghatag si Kristo sa sakramentos gahom sa pagpasaylo ug sa. Nasa man na mabasa na San Juan 20 hapon. 19 ngadto 23. Kinsa tong gipasaylong sa dinhi, pasayloon didto sa langit. Kinsa tong pagagapuson dinhi, pagagapuson didto. Kadtong pasayloon dinhi, pasayloon didto. Kadtong dili mapasaylo di sad mapasaylo didto. Na gihatag ng kagahuman sa simbahan. So mo na pasabot ni magsaon nya pagsugid iagi og iyang pinialan. Moyo mo nga si David wa mo agi pare ingagi ba si David og pare kumpisal siya. Nasa man mabasa nga ingagi si David pagsugid sala na nasa Salmo 69:5 Números 5:7 sugid sa pare. Nya ato akong gihinganlan ganiya nga Josue 7:19 nga iaki pare ang pagkumpisal nimo. Unya sama na authority na mga igsoon. May labot na sa atong gitanyag nga kaluwasan nga gisugo ni Kristo dinhi sa kalibutan pag-anhin niya kay siya man ang katapusang mangluluwas. Ang kadtong gibuhat sa mga apostolis o sa mga propeta o sa mga patriarka, si Kristo man ang katapusan nga mo desisyon kay siya man ang anak sa Dios nga nagpakatao dinhi sa kalibutan pagpasaylo. Kasayon ra pagpasaylo sa Ginoo, pero iyang gihimo na nga sakramento na may channeling anang latayanan sa grasya mao kanang mga 7 sakrament ug usa ana mao nang kumpisal latayanan channeling nya key of heaven nimo. Isaias 22:21-22 kinsa to pasaylo dinhi hatag Yahweh mao sa makaablis langit maigsoon. So mo na maigsoon nya diha sa 1 Samuel nya 15:24-25 kumpisal David sugid siyang sala ngatong Natan. 2 Samuel 12:13 ug 14 katong akong gipasiuna ganiya nga si David kumpisal man ni propeta Natan sa iyang kasalanan mga kalapasan. Nya Ecclesiastes 5:6 sa karaang hubad sa mayong balita isugid imong sala karon giusob na ni sa mga protestante kini sa mayong balita giusob na nila ni. Wa na giingnan gisugid sa pare kay murag maunay man sila ana. Giusob nila og tono. Pero ang original na sa mayong balita nga hubad sa mayong balita ng gitawag og Philippine Bible Society mayong balita. Ang unang hubad ana giingon magyud ikumpisal ang imong sala sa pare sa Dios. Sunaan ang pagkumpisal gilitok ginada sa Biblia mga igsoon. Nya San Juan 3:6 Mateo day 3 nya 6 sugid ang imong sala. Nya buhat 19:18 ngadto sa isugid sa imong kasalanan mga sala. So daghan man nga kapitulo bersikulo. Di na nato basahon karong naamoy homework. Basaha po ng mga bersikulo ayaw pag-question niya na. Pangutan aw basaha sa nang tanan. Kay ikaw mag-question ka nako dinhi, maglisod ba jud kag pangutana kay di ka kat pangutana. So i-explicar lang ko sa pagtulon ang simbahang Katoliko mga igsoon. Nya sa Old Testament angan ana bertud sa paghinulsol mao nang das Ezekiel 18:21. Angan dili pa kumpisal. Diha naman ni Kristo nga gitukod niya ng puong kumpisal. Gihatag niya sakramento mga igsoon. Muna sa New Testament angan na sakramento na. San Juan 20 nya 19:23 kay padala ko man kamo didto nya kinsang gipasaylo pasayloon sad kinsa tong di pasaylo sa langit di sad pasaylo didto sa dito man pasaylo sa yuta di pasaylo sa langit. So sakramento na mga igsoon gitawag nag-usas sa mga sakramento sa pagpasaylo ug sa actually ang pagkumpisal sa maraming diretso kas Ginoo
Pero kinsa may mobaos nimo nga ang Ginoo ta mas langit. So mo na nga ang atong paghinulsol pagbasol, siyempre ato nang ganunay dadon. Kay maabot ang kamatayon kaingon ta Ginoo pasaylo ako. Ayaw ko ikaw sa akong kaluwasan. Patay. Langit ka ditso. Mo na nga wala man kinahanglan ang daghang misa. Bisig ka usar makamisa pero kana mamatay libo gadayon. Langit ka. Og sa mga sakramentong imong nadawat, langit ka. Pero kay dinhis yuta makigbisog man ta, mao nang gitukod ni Kristo kay ang Ginoo gud kinabrightan tong teacher, kinabrightan to nga the famous teacher of the word, Jesus Christ. Wa nay makalabaw ang iyang pagpanudlo. Nya imo ginang supak-supakon kay Biblia ang imong gibasa. Wa ba mo Biblia ang inyo ha, Katoliko na gikan. So atong adapon kini pagpanudlo simbahang Katoliko. Ug di ka kadawat niya na aw. Tulubago na nimos Ginoo mga igsoon. So mo na gitukod ni Kristo ang sakramento diha sa simbahan. Unya buluhaton sa pagsugid o pasiguli ngadto sa Ginoo kanang kumpisalan usa na pagi sa pagpasiguli ngadto sa Ginoo kay kita kanunay nalayo sa Ginoo tungod sa atong pagka makasasala o paggadautan. So mo na maigsoon. Nya naman as 2 Korinto 5:18 nga kining pagkumpisal mo na pagsiguli ngadto sa Ginoo kanatong makasasala. Huna-huna lang daan nakasa na ta nya mo diretso pagka Ginoo. Kung naay kumpisalan okay na, pero sama rong nga atay COVID di ka pwedeng kumpisal kay social distancing man. Mahimo cellphone siguro pero wa pa mo na tugot simbahan na tawaga lang nga cellphone kay kumpisal ka pero na may maghimo niya na tungod kay nagkinahanglan sila niya na. Pero nga ako nangingon nga kausar mas sa katuig na kumpisal ka na itong Berni Santo, so karon pag umabot Berni Santo kumpisal ka pero abtan na COVID na itong Berni Santo. So kung tuig pwede na mahumanan ning COVID kumpisal man ka. So mo na maigsoon. Nya kikinanglan sa maayong kumpisal. Ang imong maayong pagkumpisal mo na importante mga igsoon. Una sa tanan number 1, pagsusi sa konsensya nimo. Nasa 1 Korinto 13 bersikulo 5. Susiha imong konsensya. Unsa may dagko nga sala kalapasan nga nabuhat atong ihalag kumpisal mga igsoon. Ikaduha mga igsoon, paghinulsol sa atong sala. Pagbag-os kinabuhi mga igsoon na mala sa 2 Korinto 7:10 nga hinulsulan ang atong mga kasalanan ug basulan nato sa dili na pag-usab pagpakasala. Nya miyo man ang uban nga sige man kag balik-balik ng uban pare mo yung sige man kag balik-balik sa imong sa nihimo na nimong kuana sa kag luto ni. Unsaon mong mao gyud imong witness imong pagkatao di sugid-sugid balik-balik ra pugag sugid kay mao man may maka-imperno nimo. Oh, di ba? So, mao na. Ang pagkumpisal usa sa mga linisanan sa atong kalapasan. Mao na mga igsoon. Gikinahanglan nato na. Ikatulo mga igsoon pagsugid sa sala. Matod pa sa Proverbs, mao man si David mo nagsuwat aning Proverbs 28:13 nga isugid imong sala. Ngadtos pare kay nga ang mudetso kas Ginoo na hibaw namang Ginoo daan. Nabugid na tagos Ginoo na to. Wala. Sumo na nga gitukod niyan sakramento mao na ang pagpagsiuli nanto ngadto niya mga igsoon. Usa ka paagi sa pagtudlo ni Kristo nga dad-an niya hatagan niya og gahom nga ang taong makasala maka diretsog mo sugid sa iyang sala pinagis pare nga iyang di mo ka pwedeng mo sugid kas laing mga pare o sa pari-pare kanang orden press kay naa sila gitagan sa authority na subispo nga magkapasaylo siya sa gani atong Santo Papa ni atong aging tuig man tingali to nga ang tanan niadtong pare gitagaan niya og dagko nga kagahuman pagpasaylos mga sala sa mga adulteries mga kriminal kay ang sagara na nga mga dagko sa mas ambursyonis di gina makakumpisal ordinaryong pare adto gina sa obispo
Pero ang Santo Papa, Pope Francis bato si Benedict, ning hatag sila dakong power sa mga pari nga bisig asa sa ilang parokya makapasaylo sila sa mga murderer nga dagko kayong krimen nga kasong nabuhat nila, makahatag na og absolusyon ang pari. So naa na sa Santo Papa, naa na sa obispo magsuon nga muhatag sila na di na basta-basta oy makabato sa hati king redeet to kag gusto niyang papaso ning kuan sa simbahan ning pagpuyo nga hangtod sa kangturan kay naibog siya siyang med. Wa man gyud mosugot ang papa, may mga papa nga di man ko kahimo ana kay ang pari ra may ang Ginoo ra may naghimo. Ako di ko kahimo bisig amigo ba ta. So di makumpirmiso ang imong gibuhat nga salanan tungod kay musugid kas pare dili. Imo nang tulubagon kung naghimo jud kag supak sa simbahan mga igsuon nga pagpanudlo. Sumo na mga igsuon. Nya ikaw pat mga igsuon. Nana sa proverb ha. Katong akong gisulti, nisugid ang sala. Nanas panultihon 28:13. Na kay dakong sala, sugid sa pare mga igsuon. Nya ikaw pat mga igsoon, pagsalikway sa okasyon sa sala. Paglikay niya na mga igsoon, nana sa panultihon, paglikay sa okasyon sa sala, nana sa panultihon 14 bersikulo 12. Likay ang sala. Sa Sirach 21 bersikulo 1 ngadto sa 2. Likay ang kahigayunan sa pagpakasa. So mao na mga igsoon. Unya ang pagkumpisal sa pare kanang gitawag na og pag penitensya. Imo nang dawaton ang penitensya nga gihatag sa pare. Adje kag pila ka manamo, pila ka manghimay ka Maria, usa na sa mga pagi. Nya na sa atong Catechism, Article 4 nya Catechism 399. Nya Catechism gitawag nag Sacrament of Penance nya Catechism 1430 Intervention Penance mao puna mga igsoon. Na puna sa 1 Catechism 1465 to the priest at tugyos pari sugid ang sala mga igsoon. So mo na ang atong mga gihisgutan nini. Unya ang Sacrament of Confession, kumpisal, Sacramentus kumpisal, usa sa pagi nga healing. Maayo ta. Daghan natong na eksperyensyahan na mis healing nga ang pagkumpisal maayo ang sakit, maayo ang panglawas, mabalik ngadto sa Ginoo maigsoon. Napoy mamatay noon apan nakadawat siya sa pasaylo sa sala. Kabaya kamatayon mo toy nabayad niya. So dinita sa pagtulunan nato sa pagkumpisal, maayong pagkumpisal. Ang pagtulunan atong pasalamatan ang Dios nga paghatag kanato nining maong sakramento. Karon makahigayon ta, mahabalik ta niya mga igsoon. Atong pong pangayon kaniya ang higayon nga makahimo kita sa maayong pagkumpisal, labi na sa higayon nga makahimo ta kita og mortal sin, bugat nga sala bang atong nabuhat nga igsoon. Dili na to ikaulaw ang pagsugid sa atong mga sala ngadtos pare aron kita mahatagan sa maayong tambag. Kaya mga pare sa kumpisal sila tambagan ka, tudluan ka nga mao ni buhata. Yan na nya mao ni imong himuon. Ug tapos nato madawat ang Dios nung pasaylo diya sa kumpisalan ato pong pasalamatan ang Dios nga bag-o puta sa atong kinabuhi, magtapata nga malig-on ta sa atong mga pagkatao ug sa atong pagkamakasala ug dili na ta makasala pag-usab. Mao na mga igsoon ang atong pamalandungon nini atong topic pagkumpisal sa pare. Mao na mga igsoon ang pasaylo nga gihatag sa Dios alang ni anang tanan. Nang hinaot ko nga inyo ning sabtan ug labi na inyo sad ning ikatudlo sa uban tao.
hinaut ko daghang salamat sa Ginoo katagan tag higayon nining pagpamalandong nining sakramento sa pagkumpisal o kaning pagsugid sa atong sala penance may giingon dinha sa atong Catechism 399. Kangalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Among lang itong amahan, salamat kami kanimo pinaagi sa mga anak ng Jesucristo nga naghatag namo nining pagtulunan sa pagkumpisal ngadto sa pare nga imo iyahang kaparian o kami Ginoo mapasaylo mi sa among mga sala. Tugot Ginoo ang mga tawo nga nakabati niini nga maong topic maabli lang hunahuna matagaan sila grasya aron sa maayong pagkumpisal. Pasayloa pud mi Ginoo sa mga kalapasan nga wa masugid sa kumpisalan og ipahatag kanamo ang grasya nga aron kami makalahutay ug makatudlo kami sa uban niini. Kining tanan magipangayo pinagi ni Kristo og sa Espiritu Santo pinagi sa mahal na Birhen Maria madangat nadto ang among mga pagampo og ni San Padre Vianney, Mary Vianney sa mga pare nga maayo mo pasaylo og sala og motambag aron kami maayo. Tabangi kami San Padre Jose Maria Vianney sa among mga kasalanan panalipdi kami atubangan sa Ginoo sa among mga kalapasan. Kining tanan magipangayo uban sa grasya ug ugma nga gikan ni Kristo uban sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Unang hinaut ko nga makita gyapon ta sunod na tong pagahisgutan niini.